Good afternoon, everyone, especially to my brothers and sisters in Christ. Today, I would like to share unto you the two verses that giving us big impact sa tuang life, no? So, una na ko nga bersikulo nga share na ko sa inyo ha, mao ang Panutihon 10, bersikulo 12, nagaingon diri, makahimo kasamok ang pagdumot apan ang gugma mo pasaylo sa tanang kalapasan. So kini nga bersikulo guys, nindot kayo ni siya no, sa labi na sa ato ang kinabuhi karon, sa atong sitwasyon karon diri sa kalibutan nga tika lisod ang panahon nato karong panahon na. Mo na giingon nga hapit na gajud mo balik ang Ginoo. Dili inon nga basin-basin no. So mo na nga dapat mangandam jud ta sa ato ang isigka kaugalingon. So gingon diri sa dusi guys nga mahimo kasamok ang pagdumot apan ang gugma mo pasaylo sa tanang kalapasan. So ang gipakadak-an dani guys ang katong mga tawo nga naa sa sitwasyon nga adunay mga kabingkil. So dapat nato ipatigbabaw sa matag usa ang gugma, kay ang gugma mao ni siya ang dako og impact sa ato ang kinabuhi nga ma-cure or matambalan ang katong mga adunay pagdumot sa matag usa. So atong mahatagan og example ani guys ang katong mga adunay mga trabaho. So kasagaran dili jud nato malikayan ang adunay mga kasilo, adunay mga sip-sip nga tawo nga gusto jud sila nga mao'y insakto sa ilang gipang panulti no. So wala sila kay balo nga katong ilang gipang sulti sa ilang isikatawo, wala na gyud ito siya na mauno. So dapat jud nga bantayon nato ang ato ang pagpanulti tungod kay ang ato ang dila masipyat gajud di ay jud. So dili mo gajud di ay masipyat jud siya tungod kay tawo laman ta, pero dili nato gamiton na ato ang isigka tawo nga pulong tungod kay kita aduna tay baruganan sa atong isig kagalingon nga dapat maging straightforward ta or natay word of honor nga dapat nato nga tagaan nato og bilis sa ato ang isig kagalingon. Kay mao ra nagiingon guys nga bisan pag unsa ka professional no, dako kay kagranggo sa imuhang gitrabahuan, pero ang imong pagpamaba isuan na gyud na siya na mao. Mao ni nga sa 10-12 sa panutihon nga dapat jud nga dili na nato natubayan ang kanang mga tawo nga adunay mga maot nga istorya dira kanimo. So ato lang nang sang-ayon ato sa Ginoo, isanghid nato na sa Ginoo nga kanang tawhana unta ipanalangin pa na siya sa Ginoo og taas pa nga kinabuhi. So mao na nga dili na nato natubayan tungod kay giingon diri sa bersikulo 12 nga makahimo kasamok ang pagdumot. So dili na nato na dungtan ang kanang tawhana kung unsa man ang iyang nasulti. Iampo na laman na hinuna nato nga punpuhon tagaan pa na siya og taas pa nga kinabuhi sa Ginoo. So isa ikaduha na ko nga bersikulo nga akong i-share sa inyo ha, mao ni siya ang naa sa Lucas 6:27 hangtod 28. So gugma alang sa mga kaaway. So kung naa kay kaaway, higugmaon na nimo siya tungod kay mao ni siya ang tulumanon nga gitudlo sa atoa or dapat itudlo nato sa atoang kaugalingon ingon man sa atoang anak. So sa 27 nagaingon nga apan sultihan ko kamo nga namati kanako, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo alang ni atong nadumot kaninyo. Panalangini ang mutunglo kaninyo o pagampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. So mao na mga igsuon nga dili jud nato ipatigbabaw nga ato ang kasuko, ang ato ang hatred sa ato ang kaaway no. So imbis imo na siyang tunglohon, imo na siyang iampo og higugmaon. So mga igsuon, karong panahon na pinakalisod din nato nga buhaton no. So kung ato ni siyang una-una kung sa low pa ni sa balaod ug sa grasya, so mao na nga lisod jud kayo sundon ang giingon diri sa Biblia, pero wa tay mahimo kay isip usa ka Kristohanon dapat jud nato ni siya nga tumanon. So dili nata mo sunod ato sa mga balaod. So ang atong sundon ani mao ni siya ang grasya. Kay tungod kay gipakamatyan ta ni Jesus Christ diri sa kalibutan or nagpadala ang iyang amahan
diri sa kalibutan para lang maluwas ta sa ato ang mga sala. So nganong tagaan pa man natong na og mga lugar sa atong kasing-kasing ang kanang usa ka kinaiya nga dili dapat nato nga padakuon. Kinaiya nga dapat dili na nato ihari sa ato ang kinabuhi. Mao ni ang usa ka kinaiya nga ginatawag og hatred. So dapat dili na nato siya ipatibabaw sa ato ang kinabuhi. Kay nagaingon diri nga imbis tunglohon nato no, panalangini ang mutunglo kaninyo og magampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. So mo na nga bless kayo ta kay bisag gidaog-daog ta nakita sa dakong mata sa ibabaw no. So nakita sa Ginoo kung giunsa nato ang ato ang kaaway. So mao na nga dili nato na siya balusan og sakit nga mga istorya. Hinuon masakitan man gyud ta kay tawo man ta pero hunahunao nato nga kana siya kana iyang gi rangguhan dira sa inyuhang trabahoan usa lang kana ka temporaryo. So kitang tanan temporaryo ra ta napuyo diri sa kalibutan, mao na nga dili ta dapat magpa labaw-labaw no. Kung naa kay kasakit sa imong isikatawo o sa imo bang pamilya, ang ako lang ikatambag nga dili lang po nimo dalon sa imuhang trabahoan. Kay basin na makasilo ka sa imuhang isig ka empleyado, so mao na nga dapat jud natong bantayan ang ato ang mga baba. So mao ra to guys, o God bless natong tanan.